Unsa pa? Dili na ko padayog eskwela sa college. Mao ka na, Lin. Di na ko makapaeskwela ni mo sa college kay lisod na kay ta. Si mama ni mo, dako kay gasto sa ospital tungod sa iyang sakit. Unsa man tay pong doktor pa? Unsa ba gani sakit ni mama? Malignant cancer. Unsa? Ug nagkinahanglan tag kwarta para sa chemotherapy ni mama ni mo. Ginoo ko. Mutrabaho ka? Oo, ma. Mangita na lang kong trabaho na makatabang ko nimo. Pasensya na, anak. Nga dili ka na makapadayon og eskwela sa college. Okay na, maoy. Lisod man sa kaayo ko na tong pugson nga. Lisod man gid kaayo ta. Ug asa man ka mangitag trabaho, anak? Dinira sa ato sa tagom pa. Ako pa tong adtuon ng akong amiga. Pagpatabang ko niya nga makasod kog trabaho. Timing kaayo day kay kuwang og tawang akong gitrabahoan nga internet cafe. Pasudla ko, Davey. Pero maula gid day, dili ra ba ako ang sweldo? Okay na na, day, uy. Ang importante nga may trabaho ko. Eh, salamat in town. Kinakasodan kong trabaho din sa internetan. Hey! There's a vacant cup here. Daylin, ati man sa nang bagong customer nga ni Sod kay busy ko. Oh, sige, day. Hi, sir. Yes, we do have. Care for a good accommodation. By the way, I'm Adrian. And you are? Lynn. Nice meeting you, Lam. Si Adrian? O day, nagsigisig pangita nimo. Nga naman ko, no? Na, klaro kay naibog nimo day. Ha? Sakay-sakay na lang na day, uy. Basi nagmaminyo kag foreigner. Sus, ginoo ko. Huwag rin taon ko mangandoy nga makabanag foreigner, day, uy. Ato bangan na lang sa to day, uy. Kay ganina ra to nagsigig pangita nimo. How are you, Len? I'm fine. Cody. Can I have your social media account? Why? Because I will go back to Switzerland. And honestly, I want to know you more. I like you, Lem. Adrian. Mao ba? Nibalik na day sa Switzerland si Adrian? Day. Unya, nagsige na siyang message nimo. Day. Ni-message naman to siya. Unya, unsa man? Nagkauyab na mo? Wa pa na ko sugta, day, uy. Ako pa nimo no, sugta na lang to. Kisa tanaw na ko, buutan ba to si Adrian? I love you too, Adrian. Inoon kay nagkauyab na mo ni Adrian? Ako na lang siyang gisugot, day, uy. Total, layo man ni. Lingaw-lingaw lang sad good. Pawaas ka laay. Mausad. Tempa day ha. Kay nanawagan akong papa. Hello, pa? Anak, pauli tayo din sa ato. Kay nga naman pa. Nga na naghilakman ka. Patay na si mama ni mo. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Adrian, thank you for helping my family. Don't mind it. Sa akong tanaw ni Adrian day no,
tinanood yun ang iyahadya ni mo. Laliman ka nga ni balik kit sa dinis Pinas pagkaibaw niyang namatay mo inahan? Lagi day, uy. Og dako kay siya gikatabang nako, day. Kay siya pa may gasto pagpahilona ni mama. Ako pa ni mo day, no? Makigminyo na lang ka ni Adrian. I will help you and your family. Adrian, You marry me, and after that, we'll go Switzerland. buhaton pa. Anak, di ko mutok mo di mo ha nga makigminyo ka ng foreigner ha. Pero kung nakagusto yung ka na niya, minyo eh. Pa, Minyo eh siya kung may gugma ka niya. makigminyo ko ni Adrian pa. Aron sab nga makaadto kog laing nasod. Ay, dali aras panahon, uy. Walang hibaw, eh. Ni anak ko sa Switzerland. Mahal. Mahal! Oh, I love you, Mahal. I love you too, mahal. Ano nakuha mo na siya bakos? Mahal? Why are you getting your belt? Because I love you, Mahal. I love you, Sa dista mo diniktawan na. It's time for you to find a job to help with household expenses. Pero, I can't find job here without knowing the language. Please, enroll me in a German language class. You promised me before we get married, that I could stay home and focus on building our family. What happened to that promise? Bullshit! Listen closely. Do exactly as I say. Disobedience will have severe consequences. You're on my turf now. Comply or face the outcome. Understand? Now, go find a job. Kinuo ko. Here's the list and the total amount you need to contribute. What? Ang pagsugod ako sa akong trabaho. O pila naman ito akong sweldo. Adrian, that's not possible. Unlike you, you've earned double than my salary. Just do what I say. Transfer your income monthly into my bank or give me it in cash. Understand, Filipina? Kinuo ko. Kanang ingon ba niinig akong ginagatan din sa Switzerland? Gusto, mangita ako Filipino community. Magpatabang ko nila. Ginoo ko? Muna nahitabo ni mo? Oo, ma'am. Joy na lang. Naglibog kugot ko na siya akong buhaton. Mahalok ko musambong sa mga pulis. Wag ko'y laing sulbad ang imong problema, Day. Divorce record.
Kaya nakalingawas na ko sa impyerno na akong kinabuhi. Maayo pag maadto ko sa New Orleans. Magsuroy-suroy ko dito. Aron mo ganang akong dukan. Kanindo ining dapita. Makawa kayo sa problema. Dagan kayong kalingawan. Hanapa kayo mga Pilipino din ninyo. Mga pista ko, be. Aron dili ko tugnawan. Oh. Unsa man ang laki sa atbang. Sige mo siyang tanaw na ako. Uy. Hala. Muduol man siya na ako. Hi. Are you new here? By the way, I am Jason. Presko ba yung tawahan na? Hello. Pero gwapo pa ya. Sorry, did you say anything? By the way, can I get your number? I'm getting late. Running some errands. Here my FB account and the number. See you next time. Sa minakaon ng tawahan na, eh. Pagdibilan na hinuon kong gamay nga papel nga na ang iyang Facebook account ug ang iyang number. Nabalik na lang ko din sa Switzerland. Pero wag gimawa sa kuna-una si Jason. Ako ko nang suwin og tanaw yung Facebook, be. Uy, Dominicano hindi ni siya. Pero naa sila na ni Muyo sa New Orleans. Ako nang i-message, be. Magpaila ko niya nga ako tong iyang gibilnan og gamay nga papel. Kumusta, Lane? Kamao di ka mo Bisaya? Kamao eh. Nganong kamao man ka mo Bisaya? Love manggod na ako ang language. Sayon naman. Kay Spanish man ang akong mother tongue. Kun mao, dili di ka pwedeng libakon. Dili gyud. Salamat diay nga ni-chat ka na ako. Curious lang ko, kaya nga na nagbilin kasi imong Facebook account ug imong number. Lane, balik diri sa Orleans kay gusto ko nga makakita nimo. Jason. Pagkikitai day, uy. Maayo ka, Joy? Oo, basig mauna na ay man swerte kay. Abi ni mo, lipay kay ko nga nagkita tagbalik. Ha? Nga naman? Kay sukad atong nagkita ta. Di na ko malimot nimo. Ha? Nga no, good. Kay love ti ka. Jason, wa pa ka makailan ako sa hingpit. Mahimo ba nga imo ko sultihan sa nitabo sa imong life? Paminaw, kay sultihan di ka. Muna nahitabo sa akong kinabuhi, Jason. You know what? Misamot ang nakukaluoy nimo sa akong nasayran. Love ka na ako, Lane. Dawat na ako tanan kung unsa man ka. Ang tinuod subson, katong una tayo nagkita, dililisod ka mawa sa kong huna-huna. Mo'y hinungdan nga ni message ko nimo. Kung mao, love sag ko nimo. Oh, Jason. Kung mao na, unsa pa may atong dugay-dugayan. Atong lihokon ang atong papilis. Aron makasalta. Saad lang yun ako, ha? Nga dili ko ni mo pasakitan. Dili na mahitabo, Lane. Kay mahal tagyud kay ka. Salamat, Jason. I love you. I love you too, Lane. I never
Never thought that I would find a way out. Dako ang kong pasalamat sa Ginoo. Kay bisan pa man sa nahitabo sa kong kinabuhi, may lalaki pa man nga tinuod nga nahigugman ako. Og 5 years na mi nga minyo ni Jason, og may usa na sa mi ka anak nga babae. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaggading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Len nga taga Tagum City apan anakaroon sa Switzerland. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nakulahan. Love again. Goddamn, you got me in love again. Agi gibuhatan na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo daring gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usagawit. I-address lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa usagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Sorry, Chris, pero di na ko kaya. Onsi buti mo ipasabot. Dili ko straight. Na-realize na ako nga mas makagusto kong lalaki kaysa babae. Hans, Sorry, Chris, ha. Makakita kag tao nga deserve yun sa imong pagmahal. Hans. Kadinhi, aron wala magkapugong sa iyong pagkabaton. Aron magkapatuya ka sa pagkabayot. Pa, ila kay gayon nga gisuwayan ako imong gusto nga may tabo, pero pasupak ni sa mga kabubaton. Dili ang matuon nga ako ang gusto nimong may tabo na ako. Sumusupak kinagas kung gusto. Kundi man dahil ko nimo madawat pa. Ay, mas may magbulayas na lang ko din eh. O sige, layas! Kung mga magtumag sa gusto na layas, wala sa kay ayaw para ako. Hans, anak. Ayaw nigbuhata, please. Ayaw pagtuman sa imong gusto. I'm sorry, ma. Pero time na sa tingali nga pilion akong kaugalingon kung asa ko magpalipayon. Please, masabtag ko. Salamat nga ni uban ka ako sa Cebu. Na-realize lang na ko, Zeus, nga ikaw giding akong gusto. Huwag ikaw ang akong tinuod nga gimahal. Salamat, Hans. Salamat nga sa kadugayan. Imus kong ipili. Mahal kay tika, Zeus. Sobra yun. Mahal sa kitik, Hans. Dawat akong trabaho. Mau ba? Pariha dito. Nadawat sa kong trabaho. Wow! Congrats sa itong duha, babe. Congrats, babe! Bye, team! Bye, Hans. Ano ko? Hans? Zos? Ay! Nialagit ka! O magkabagsulti. Ay, nga mo ani ka. Isa to? Si Tim to, oy, kauban na mo sa trabaho. Mawa? Kadiyot. Ngano ka? Guba man ang naong mo. Nagsilos ka, no? Ano naman? May angay mo kong silusan? Oh, hey, nausa mo ka. Eh, utasan imo tingog, oy. Tara, maulit ta. Ano sa mi Zeus, oy? Hapit naman lang tanan nga akong kaistorya o kauban. Iya magsilusan, oy. Ay. Ay, mag-scroll lang ako sa Facebook, be. Huwag mo ko'y lingaw. Oh, uy. Nag-post si Chris. Ano sa may post? Uy. Nasa di siya Cebu? Hala no, taon na sa mawa ko'y balita ni Chris. Ay, manginaot lang ko nga nakapasaylo na siya na ako sa akong gibuhat niya.
Ay, pasaylo ako, Chris. Ako mga sa... Recorded by Radio Mo TV. Gibingaw kang Chris? Zeus, naon sa magkaoy. Hisgot lang ko nimo. Siyempre, di sabay, lalim akong gibuhat niya sa una. Napasakitan, may ako to siya. Yako? Lalim ba yung gibuhat ako? Nga katuig imo kong itago? Zeus, please ba? Pwede ba, babe? Di lang to nato isgutan good. Ang importante ang karon. Mura bang good o feeling ako nga nagmahay ka nga. Ako yung gipili. Zeus, kung sagot na pagka-istorya ha. Hans, thank you kayo sa libre ha. Picture sa tabi kay i-post na ko sa Facebook. Sige, go! Ha, kuya, ano? Ang libre di kasi imong kauban sa trabaho, nga babay. Ha? Ayo, itaga kasi imong kauban nga babay. O, sweet pa kami sa picture. Ikaw ba, Zeus ba? Tanan na lang magyud nga imong silusan. Hasta babae na kung kauban, magsilos ka. Di man mayong lihok imong ipakita. Tungod kay hugaw ka gunaw-na. Hans, Sorry ha. Pero, di na ko kagwanta ni mo eh. Sukad lang nga ikaw ang akong gipili, no? Nagkadugay. Wala naman kong imong tok-on, oy. Oh. Iyon namang gigtan akong liog. Hans, ako lang gibuhat kay mahal ka. Imong kaugalingon na imong gimahal. Tungod kay wa kay lain gyud na kundi ang imong pagbati ra. Ang ako unsan man lang ha. Magbuwag ka. Hans. Ay, maayo na sad girl, oy, nga imong gibuwagan kay toxic na sad kayo ng relasyon, oy. Ay. Ay, lain pa rin ato ba? Nara ba dito nangita ni mo din higahapon ay, babay. Ha? Chris man siguro to'y pangan. Dinhi si Chris? Pero, rest day man good ni mo gahapon. O niya, wala ko na siya number ni mo. Oh. Dili sa ko na siya maka-message ni mo kay giblock ko no ni mo siya sa messenger. Oh, ha? Uy, tuod no? Naka-block to siya sa messenger. Klaro na lang kayo nga si Susan ani. Siya nagbuhat ani. Paranoid gining tawhana uy. Pero, yun na ha? Asa ba kay tuyo ni Chris na ako na? Salamat kinaka-timing na gid ko nimo. Chris, kumusta? Alex? Bless di papa nimo. Oh. Unsa? Ay, wait, ha? Chris? Chris, anak ni nato. Ha? Oh, Hans. Oh. Dili ba gid ako gusto nga sultihan ka. Pero sa las magpapa, magsige pa mo gusto na ako nga pasultihan ka. Og na-realize na ako nga doon naman sa kay katungod. Ingon man ang bata. Oh, Chris, sorry. Pagkata ko sa akong saan mo. Okay, Hans. Nadawat naman sa nako ang tanan. Tuod. Kumusta naman ka? Nia, okay ra. Ikaw, minyo ka? Niniugod taon, uy. Wa pa maginasaag, wad. Unsa? Unsa may nitabo na ako, oy. Di man gimawa si Chris akong nauna. Nausa man ko, makikita ko niya. Mao ka na, Chris. Makigbalik ka na ako. Yes. Kana kung may chance pa ko. O kung madawat ko nimo nga ingon ini ko, kining akong pagkaako.
Hans, ang tinuod, wa gyud na kaso nako ba kung unsa ka, kung unsang imong pagkatawa. Pero dili lalim imong gibuhat nako sa una. Dili ngon anak kasi ang imong gipangayo nako karon. Naibaw ko. Ug wa ko magdali. Ang ako lang. Hatagi ko laing chance. Sige Hans. Oh. Hatagan ti kag chance. Pamatudion na nako og sa imong anak. Nga ngayon ka namo. Oh, salamat, Chris. Salamat kaayo. And when I hold you in my arms, Naminyo gini si Chris ug gidawat gid ko niya bisan pa man sa akong pagkatao. Nalipes ako kay kung ano yung tabua. Gipasaylo ko nilang mama ug papa sa akong gibuhat. Taga Davao gid ko pero naa namin nagpuyo ni Chris dinhi sa Cebu. Kay niya mo sa dinhi ang among trabaho. Karon 5 years old na ang among anak. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat. Amen. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Hans nga nagpuyo sa Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagulahan, Starting Over Again. RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? No kining sa kababay nga taga Minglenelia, Cebu. Apan kasamtangang nagpuyo karon sa New Jersey. Ang atong tatampo nagkasangan nga Jen. Recorded by Radio Mo TV. Noon sa ka diha, uy. Sige bago kag agik-ik diha. Dahil sali, tanawa. Gwapo kayo kong kachat. Ha? Hain man ba? Patanawa ko nako. Di aray. Hala. Gwapo gyud. Oh, ops. Ayaw pala bigtuto, kay may in love ka. Ako ra ni si Mario. Mo ni ang pangan, Mario? Yep. Anya kung mawuyab sa ni mo ti Jane. Imong sugton. Yes. Yes. Isugot ko nimo. Kita na. Oh, Mario. Wala ko nakita ang rason nga padugayon pa nako ang pagsugot nimo. Yes. Thank you. I love you, Jane. I love you too, Mario. Wow! Wagid pa dugaya da. Uyab na dayon mo? Oo. Pero hinaya ka ning imong tingog, Bi, kay basi madunggan ta ni Papa. Hala. O di ay no. Ayaw pagsaba ni Papa, ha? Secret ra ni nato. Masuko ra ba siya nga maguyab-uyab ta niya? Wa pa ta makagraduate. Maog yun. Pero ayaw ka balakat eh. Ako'y bahala nimo. Dupan tagyud ka ti Jane. Congrats na to, babe. Congrats na to. Inig weekend ba? Ato ta sa bahay, ha? Ipela-ila natin kanila ni Mama ug Papa. Daan pag yung lagi ko, may uyab na yung ka. Pero, wa man po mapektuhi ang akong pag-eskwela pa, di ba? Gani, ako ning gihimong inspirasyon ang among relasyon. Gusto si Jane. Og murag buutan maning bata, kini si... unsa ganito'y ngani mo? Mario, ma'am. Ma'am, good town. Oh. Pagmama na lang nako. Total, diha man gid pa dong. Salamat, ma. Wow!
Kanindutin niyo, Tino. Perfect na kayong relasyon ni Kuya Mario. Way perfecto nga relasyon dayo, uy, Sally. Pero, malipayon ko sa among relasyon. Ilabi na karon nga, dili na may kinahanglan nga magtago-tago. Og salamat igitabangan jud minimog tago sa among relasyon. Uy, sa payanti, uy. Swerte sad kaayo ka ni Kuya Mario, te. Kay tarong mong gid siya nimo. Maunay dako kayo na kong gipasalamat sa Ginoo. Sige lang. Puhon, makakita gid niya ako parehas ni Kuya Mario. Pareha niya kabuutan, karesponsable, o kagwapo. Day Sally. Mo ba? Bilid day kay si Sally na ako. O lagi. Namuwa man gud ka. Nalipay lang ko nga nakauyon di ay imong igsuon ako. Dili kaya ako ra igsuon. Ang tibuok akong pamilya nakauyon nimo. Kung mao na, pakasal na ta. Ha? Kasal agad? Oo. Gusto na kong mahimo tikang asawa. Wow! Congrats, te! Salamat, Day. Unya, kanusa man lang iyong plano? Wa pa may kahibaw pa. Karon lang gid mi nagkasabot ni Mario good. Og medyo madugay-dugay pag yun na kay daghan pa man nag-angay ang andamon. Tabangan ti kas mag-prepare, te. Sige. Ay, excited na ko! Recorded by Radio Mo TV. Ay kalimot sa tong lakaw ha. Unya sa wedding coordinator. Hala, oh. Napatay. Naaro ba ko'y meeting? Oh, okay, ragsisali na lang ang akong patungahon. O niya, i-inform lang ko kung unsay masabutan ninyo. Ay, sige. Abi na ko gahin na ni mong oras ang atong mga lakaw. Sorry, gid kaayo, be. Nawagid sa kuna-una agud. Nabisi gid ko. Okay, sige. Kami na lang unay bahala ni Sally dito. Naunsa man is Mario, eh. Ganina naman ko nagsigig panawag. Di man mo tubak. Sige ra gid og ring niyang phone. Ay, kung kano saan naluag-luag akong schedule. Siya na po may busy kaayo. Busy kaayo? Or cold na kaayo nimo? Unsa day? Te, pare din ang fiancé nimo. Kay nakabantay ra ba ka itong naikausa nga kami rin nag-uban? Pero ang naong naara sa cellphone permi. Anya magsige siya smile. Og sure ko, nga dili ikaw iyang ka-chat. Kay busy man kayo ka, diba? Dili ko gusto maghuna-huna og bati. Kasluno na mi. Maong na ko kay kog salig ni Kuya Mario nimo. Busy gyapon ka? Kano sa pa man itawon ka makalugar, uy? Daghang lagi kong trabahoon. Sumagot kung ikaw mo'y mabisi. Namugos ba ko? Ha? Nga makikita nimo? Mario, Sige na, kay napako'y trabahoon. wala gyud ko makasabot ani. Nagkadool na hinuon na mong kasal pero mura man hinuon mig nagkaway klaro ni Mario ani. Call ticket kaayo siya. Sakto ka si Sally. Nga angay na kong panitan si Mario. May angay break kong ikabalaka. Sally, hello. Magstorya ta, please. Magkita ta. Sorry. Sally nga naman. Ano si problema, ha? Mabdos ko. Og, si Kuya Mario. Ano? Unsa may kalabutan ni Mario?
Siya mo'y amante. Sorry, di. Sorry na kasabi. Na mo tayo, Wa tuyo ah! Iksuon ko ni mo yan ipatol ka sa kong fiancé? Ha? Yun sa man mo paguna-una, Sally? Wala ba kinila yung lalaki, ha? Di, masaylo ako, te. Masaylo ako. Pero mahal na mo ko sa gusa. Galit kayong mga pangitabo. Pasaylo ako, Jen. Tanan na tong giandam para sa kasal. Maoy gamita. Og pakasli si Sally. Jen. Ha? Muto nga gihapon ka sa kasal nila ni Sally? O, ma. Pero ako na mo'y maid of honor. Og si Sally na mo'y bride. Anak. Okay. So, is it maid of honor? Ako ng third nga mustorya. Well, actually, daghang yung ko gustong mastorya. Kung na-timing pala nga maayong tao ang imong nabana, Sally. Congrats! Congrats kay nailog yun mo si Mario gikan ako. Unta, malipayon mong duha. Og, salamat! Salamat, Sally. Pinangga giday ko nimo. Kay giluwas ko nimo sa sayop nga tao. Well, kinilayo na una Kung nailog mo si Mario gikan nako, mailog ra pud unya na si Sly. Labi na kung makatiming siya bigaon nga babay sama nimo. O labaw pa nimo. Ate. O gusto ko nga mahibaw mo, ha? Dili gid mahitabong mapasaylo tamong duha. Te Jane. Siya ba ang dahilan kaya Nahibaw ko nga sa'yo pang akong gibuhat. Pero wala ako maguna-huna atong higayona tungod sa kasakit nga akong gibati. Wa ko magtahom nga kaugalingon ako igsuon og fiancé. Maoy ni unay og traidor nako. Karon, aron malimtan ako ang tanan. Nagpalayo ko. Nanarbaho ko sa laing nasod. Og dito ko nag-focus akong trabaho. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pag-agading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita mga higalan, kaagi ni Jen, nga taga Minglanilla, Cebu. Apan kasamtangan, nagpuyo ka ron sa New Jersey. Uban sa awit, ngayon kipangayo awit nga nagalahan, siya ba ang dahilan? siya ba ang dahilan? Among kaagi gibuhatan ni Dua sa radyo ni Carol Marihikain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. Yadis lang nining tulamanon, handumanan sa usakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook Page.
Handod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Manan sa kaawit. Ano pa da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Overland, Buena Vista, Bohol. Agad matatampo nagdasingan nga Benji. Recorded by Radio Mo TV. I love you, Joy. Benji, Kung ay tinuod, love ka. May chance ka kunin mo? nga namulimod man ko. Ang tinuod, love sa kinako, G. Kung mana, imo na kong gisugot. Oh, Benji. Oyab na ta. Salamat, Joy. Salamat kayo. Uyab na demo anang Joy, Benji. Oma, Ay, pastilan. Ano man intawon nga nag-uyab-uyab man mo, oy nga mga bata pa man kaayo mo. kano sam mi mag-uyab-uyab ma? Unya na kung matigwang mi? Ay, tanawa na ko na tinubagan ni mo, pagkawag yun ni mo'y ayo. Ang buot akong ipasabot ba? Unya na unta mo anang uyab-uyab, kung mahuman na mag-eskwela. Ay, uyab-uyab rabita na ma. Dili pa man mi magminyo. Ah, bantay bitaw dili ka makahumag-eskwela, ha? Ayaw ka bala ka ma. Ako na isaan ni mo nga muhuman gyud kog eskwela. Sana lang gyud katuig nga atong paabuton, Joy. Mahuman na gyud ta sa senior high. Maogi, G. Ano asa mo ka ba eskwela o college? Magkagadra ko nila mama magpapa, uy. Kung nakasa ko nila pa eskwelahan. Uma ba? Sa Baduman. Magtuon niya ko sa inyo, ha? Nga naman. Nalimot ko nga namatay project nga buhaton. Oo, di ay isa. Ah, sige. Pag-aabot ako ni mo ugma sa amo. Salamat din taon. Namalagad ang ato project. Ay, maogyod. Makarelax na kita ini. Ya, mapauli na ko, ha? Iba si mangita tapos mama na ko. Sige, G. Amping. Ato na ko ba? Lakaw na lagi. Pakisabi. Ha? Dili ko, uy. Artihan ninyo, eh. Mura man dili uyab. Sige na, pakis na ba? Kaya mapauli na ko. Sige na lang, good. Sige na. Kiss na. Jesus, Mariusip, ay taon! Unsa ni inyong gibuhat, Joy, Benji? Ay! Gano na? Na, si Benji o kang imong anak, akong naabdan nga nagrumansa. Tama na bastos ko ninyo. Hoy, BJ! Pani ang imong mga ginikanan, ha? Kaya magkikistorya ako nila. Ha? Unsa man di ang inyong tuyo nga inyo man mingipanhi. Kanang imong anak, akong naabdan nga nagrumansa sa akong anak nga si Joy. Si Roman sa buhay, yun, nagkisa man mi. Mao na bitaw na. O unsa may gusto ninyong mahitabo karon? Di ko gusto nga mauwawan nga kung kaliwat. Maong ato ni silang minyoon. Ha? Ano si Minyoon good? Pa, dili pa man pwedeng makasal kay mga bata pa baya mi. Huwag kasal-kasal. Pag-ipon mo. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Naunsa man ka. Nga nang hupaw man ka. Wala ko magtuod, Joy, nga mahitabo ni nato. Nga maabot sa punto nga mag-ipon na hinuon ta. Ako sabsi. Wa ko magdahong nga paipunon balita ni Papa. O, wala tayo mahimuin eh. Nahinay ka naman gini nato, ato na lang na ipadayon. Magtipon na lang kita nga sama sa matuod yun nga magtiayon. BJ, Pa, ato ning klaro na. tungkol sa man pa. Ikaw kay Minyo naman ka.
Kinahanglan nga mo kuyo ka na nako sa pagpanagat. Ha? Ano nga ako pag-eskwela pa? O padayon nagyako sa imong pag-eskwela. Pero kung mauli na ka, mukuyog ka nako sa pagpanagat. O pa? Naon sa man ka? Kapoy kay Joy eh. Gikan sa eskwelahan, makuyog ko ni Papa sa pagpanagat. Agwanta lang siya, ha? Kaya kung mahuman natin sa eskwela, makakita natin maayong trabaho. Dili na niya ka managat. Lagi Joy, kay grabe din kapuya eh. Eskwela ko, niya managat agad. Noon sa malis, Joy? Nagsige mo ni katawag nga nagatubag sa cellphone? Yan, duda ko yun na. Ako ni panid ababayan. Ayaw ka naligo si Joy. Akong tanawon ang iyang cellphone. Duda ko yun na. Nga naan niya siya'y kachat. Ano sa man eh? Afam man eh iyong kachat. Ano ang afam aron makigminyo niya? Oh, naon sa matay ka? Gadiha naman kaway tingog-tingog diha. Ganong imo maning kibuhat na ko, Joy. Angon sa man? Mahimo ba? Ayaw na pabuang-buang? Akong nabasa ang inyong konvo sa afam. Unsa may akong sa nga nabuhat nimo? Nga nakahimo ka mas pagbinuang nako. Ha? Wala ko'y mahimo. Kaya mo na magiging ko nasakpan. Gikapoy na ko ining kinabuhi, Aji. Joy. Ako na huna-huna. Ngawa ko'y maayong kaugmaon ni mo. Kung mangita na lang kong afam, ano na ako'y maayong ugma. Joy. Nga sa ato pa. Makigbuwag ka na nako. Oji, magbuwag na lang ta. Kinuho ko. Mao day hinungdan nga ni anibalik ka dinis ato. E nagbuwang na day mo ni Joy. O, ma. Sakit kang iyong buhat ako, ma. Kinahanglan nga mo padayon ta sa unahan dong. Total, bata ka pa man. Kalimti na lang to si Joy. O pag-focus na lang sa imong pag-eskwela dong. O, ma. Congratulations, anak. Salamat, pa. Nalipay na lang ko nga nakahuman na gitong taon kag high school dong. Salamat sa nimo, ma. Gawa ko nimo pasagdi nga naara ka. Mitabang ako. Aha? Muskwila kag college? O, ma. Nak, pasayloa nga dili ko makapaskwela ni mo college. Ayaw ka bala ka, ma. Mag-working ko aron mahuman gyud ko sa akong pag-eskwela. Asa man sa ka mag-working? Na may fast food din ma sa atong duol. Wa-apply ko aron nga makabalahin ko sa akong pag-eskwela. Kinahanglan nga akong ipakita ni Joy. Yang makabarugos kag galingon akong tiil. Bisan pa man sa iyang pagpasakit nako. I close my eyes and I can see a world through the dark, through the door. Bisan pa man sa mga pagsuway ug hagit sa akong kinabuhi, wa ko mawali sa paglaom na ning kamot ko aron nga makabuot nako ang maayong ugma. Sa pagkakaron, graduating ako sa kursong Political Science. Og bahin kang Joy, akong nabalitaan nga naminyo na gid siya og sa afam niya. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.
Recorded by Radio Mo TV. Mo ka namang higalang kaagi ni Benji nga taga Overland, Buena Vista, Bohol. Uban sa awit ngayon kapangayo awit iragulahan, A Million Dreams. 'Cause every night I lie in bed. RMN. Dali dong, kay apit ta maabot sa baryo. Ato ning mabaligi ang saging. Apoy, oy! Kudat kayong saging at kuda! Nga, panasod pa kitong dan! Akong talang kita dong ha. Kay pobre mo ta. Unya, kumusta man ang inyong lakaw, Arnel? Okay ra man pa. Naurot man og kahalin ang saging among gida ni Dudong. Maayo hinoon. Yatag ng mama nimo ang halin. Ma, pa, asa man mo? Inyo lagi nang giandang yung mga gamit. Mabalhin na tagpuyo, Arnel. Ha? Mao na, Arnel. Mamalhin na tagpuyo. Asa man ta mo balhin, ma? Pa, Adto na tas Manolo. unya nga mo pag-eskwela. Pangundang naman sila eskwela. Ha? Anong undang man mo eskwela dong? Kape kasi sa eskwela ko yoy! Iyam niya punta ka lampos, kay pobre mo ta! Anong makaw man ang eskwela, sa libro naman na, o sa drama. Pero kita pobre, di na may tabo ko yo. Mao nga. Pangandam na lang, Arnel, kay mamalhin na tagpuyo. Di ko mukuyog ninyo. Unsa? O asa man kuno ka mo puyo, ha? Ako ang iyon ng mama ni John Michael nga. Mo-working ko sila. Aron maka-eskwela ko. Musugot ko nga anhi ka na puyo sa amo. Og ako na ang pa-eskwela nimo. Salamat eh. Basta kay pagbinuotan lang gyud dinhi, ha? O te, pagbinutan ko din eh. Ay, salamat in taon kin. Eskwela lagi ko. Kamot lang di ko nga magkahuman ko sa kupo eskwela. Oh, hala. Pitak ka man ha? Ako po ka umbi. Hala, katagkan ko kwarta yun eh. Ug doon na sa ID. Hala, pitak ka mis bag-on na mong teacher din eh. Si Ma'am Morales man eh. Ako nang iuli niya, Bi. Uy, kabuutan ining bataa, uy. Salamat, teacher. Ipadayon ang imong kabuutan dong, ha? Aron na idaghang maluoy nimo. O, teacher. Okay, buutan man ka nga bata. Kuyog ka na ko, ha? Dadon di ka sa mall. Mangaon na dito. Salamat, teacher. Hala, ninduta din yun. Dagkukig building. Niya, hayag kayo. Ninduta. Naon sa Cornell? Nagisi ka bang gudiha? Nalingaw ko nga nagtanaw sa building, teacher. Dagko kayo, nindot kig suga. Mao ba? Uy, kadiyot ragod, asa man mo chinilas? Akong gibilin sa hagdan, teacher. Ganay mo magkibilin? Naanad bang ko, teacher, nga kung musa ka miglang bay, akong ibilin chinilas. Kinuo ko yung tao ni mo, uy. Dali, be. Palitan di ka chinilas. Karas panahon, uy. Walang may baw eh. Hapit ako mahuman sa high school. Si mama magpapa ka, no? Kumusta nung ka sila? Maayo kinakahon-ahon na kaugdaw-aw na mo din hidong, Arnel. O, Maki, gimingaw naman ko ninyo. Ako sablong, kimingaw na kay ko ninyo. Kumusta naman ba na akong mga igsuon, ma? Pa? Yate ni mo namin yun na. Ang uban ni mo mga manghod, tua, nagpadayon sa pag-uma. Kumusta naman ang imong pag-eskwela, dong? Gamay na lang ko ang ma. Mo-graduate na ko sa high school. Paningkamot yun dong nga makabuot ni mo ang imong gusto sa kinabuhi. O, pa. Kinanglan nga mahuman ko eskwela pa. Aron mahuwas tas kalisod. Recorded by Radio Mo TV.
Unsa may imong plano ron nga nahuman naman ka sa high school? Mupadayon ko sa college pa. Asa man in taon kagikastuan ng college, oy? Kuan, mo-working ko sa Catholic Campus Ministry pa. Aron mahuman ko sa college. Kay di naman makagasto sa college ang akong giworkingan sa una. Ah, na sige. Ikaw ang mag-igo. Kapuyan niya akong gibuhat eh. Trabaho niya eskwela. Pero, bahala na ni. Antoso na ginako ni. Antod na graduate ko sa college. Kumusta naman ang imong pag-eskwela dong? Kapoy pa pero kinanglan nga mo antos ko. Aron mahimo ko maestro. Pasensya na gid in taon dong ha nga wagi ko ikatabang nimo. Kaya saon ka naglisod ng kuron sa kuan. Pangitag kwarta. Kaya na ako'y gimaw sa akong lawas. O mukalit pa ni og saka ang akong dugo. Sige lang pa. Maningkamot ako nga mahuman kog eskwela. Manarbaho ka sa pinyahan? Oo pa. Kay gikinanglan ako pa nga makapalit og cellphone. Aron makareview dayon ko. Kay kung may kwarta na unya ko, mutte kog exam para sa pagkamaestro pa. Ay, kakapoy may trabaho ay. Pero ang tuso na gila ko niya aron may mapalit na kong cellphone. Hoy, Arnel! Ay, pati pantay na! Tamaw! Oo, sir. Salamat yung taon nga nakapalit na kong cellphone. Makareview na gid ko ini. Adto sa ako magpunto sa kanaanan nila ni nanay ko rin. Aron makareview ko. El, Nay ko rin. tinuding akong nadunggan nga maestro ko ng imong kurso. O, nay? Unya nga nung wa man ka mga apply, oy. Nga nung nag-antos ka man aning lisod nga trabaho. Wa ang magugkoy kwarta nga ibayad sa exam, nay. Kinanglan pa man kung muti kog exam. O kung makapasar ko, usap ako maka-apply og pagkamaestro. Ay kaluoy ba taon nimo? Ay kano sa aman ang inyong exam kay tabangan te ka? Tinuod ka, nay? O lagi, ako'y bahala sa imong kuan, gastuhanan. Salamat kayo, nay ko rin. Kumusta naman ka mong exam, no? Di tingali ko makapasar kay wa mo ko makatarong og review. Arnel! Oh, Arnel! ang ako maning amiga nga nagpaingon din eh. Arnel! Oh, lika nang punto eh. Muro man kag bitin diha. Congrats! Nakapasar ka sa exam! Usa? Lika ay binuang di agud. Hawagi ko magbinuang ni mo, uy! Ako nakita na imong name nag-post sa Facebook. Nakapasar ka! Uy, Lord, salamat kay Lord! Nakapasar ko! Maestro na ko! Salamat kay Lord! Yes! Salamat in taon nga nakapasar ka anak. Opa, uglipay kay ko pa. Unsa may plano nimo karon? Mga tlay ko sa DepEd pa. Ah, sige dong. O iampo na ako ang imong kalampusan. Salamat yung taon kay gipatawag na ko sa DepEd. Bangin taon ko, Lord, ha nga. Makasuday kong trabaho, Lord. Uy, ang ako may maguwang nanawag. Si Ate Aileen, eh. Hello, te. Dong Arnel, nautang balita. Ha? O, unsa man natin? Patay na si Papa. Unsa? Giatake siya sa high blood nung mainom na niya namatay siya. Kinuo ko. Te, mabalik na lang ko diya, te. Hindi lang ko mupadayon sa DepEd. Ayaw itong nainay ka naman na mo. Makasabot na si Papa. Kaluoy ni Papa. Wagid siya makapaabot nga. Mahimo na kong hingtit nga maestro.
When I was a child, would lift me high. Grabe mga pangitabo sa akong kinabuhi samtang nagdimo ko sa DepEd. Gihaya usab ang akong amahan. Sa pagkakaroon, kasamtangan kong nagtudlo sa Manolo National High School ug nag-vlog-vlog sad ko. Di nilang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. So, ito mga higalan, kaagid ni Arnel, nga taga Barangay Rogungon, Manolo Fortich, Bukidnon. Uban sa awit ngayon, kipangayong awit nga nagkalahan, Dance with My Father. When I and my mother would disagree.